Zero Fire Challenge ang gipadangat sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga barangay sa syudad, ilabi na sa kabukiran nga kanunay masunugan ang kalasangan. Sa hirantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagpahigayon og ocular inspection ang mga opisyal ug ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa kakahuyan sa bukirang barangay sa Dakbayan, Sugbo, diin giuna nila ang barangay Buhisan. Nakita nila nga nangalaya og nangatagak na ang mga dahon sa teak tree tungod sa kainit sa panahon ug gilauman nga mahurot kini sa pagpangatagak sa maabot nga mga adlaw. Kung dili mabantayan, delikado nga musilaob ang mga dahon ug mosangpot sa halapad nga sunog sa kakahuyan dili lang sa barangay Buhisan kundi apil na sa mga silingang barangay sa bukid. Kabahin lang kini sa libuan ka hektarya o protected area diri sa Mountain Barangay sa Cebu City nga ilang gitinguha nga mapanalipdan gikan sa sunog. Gani ko ato makita mo ni siya ang salin sa sunog sa nakalabayng tuig. Di naka-record og 7 hectares sa kakahuyan ang gilamoy sa sunog dinhilang dapita. Gibutyag sa barangay kapitan sa Buhisan nga matag tuig adunay motumaw nga sunog sa kakuyan tungod sa kainit sa panahon. Gidasunan usab kini sa mga opisyal sa CCDRRMC. Every year nagyoy kuan na to. Ang forest fire mahitabo diri sa Buhisan Watershed Forest Reserve. Protected. Kasagaran nga hinungdan sa maka. Naingon sila basing nay sigarilyo, bypasser or sakay nga nanigarilyo mo nang need ta og mga warning diri nga no smoking area dito plus ubos. Kini mga dry leaves o managhan ni siya usamot ang kainit kani tanang dahon mo hagsa. Dali kani siya sunog tungod sa kaugah gani makita man ninyo. So mo na siya hinungdan kani adto nga dunay forest fire diri for 7 hectares. Gipaubos sa tulo ka adlaw nga seminar ang mga barangay responders diin gi-cluster sila sa tinguha nga madugangan ang ilang katakos ug kaalam sa epektibong pagpugong sa sunog ug pagkumbati nini sa gayon nga mahitabo na gyud ang sunog. Kung ang area gani nga makita ninyo nga naog na ang mga dahong laya. So dihang dapita bawal ang magdaob. Bawal ang maglabay sa upos sa sigarilyo. Suma sa chairman sa CCDRRMC, Ramil Ayuman, nga proactive measure ang ilang gihimo karon sanglit buot lang masiguro sa LGU nga way mahitabo nga sunog bisan sa sulod nining panahon sa ting-init. It's a challenge nila nga kung pwede within silang area why mahitabo no nga mga forest fire or rubbish fire within sa dry season, that's April until May. Kinahanglan ang kumbuya between the barangay and the local government and the DNR on how to address this. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.